ato sang gisaulog karon ang First Friday. Pero wala taroy overnight katong Alliance of Two Heart Vigil dinis atong parokya kay naatay overnight activity sa atong Parish Youth Day. Atong iampo nga maay lang ang panahon o niyang hapon hangtod ugma aron magmalampuson ang ato mga kabatanunan nga magtigom-tigom dinhi sa atong simbahan. Mga igsoon, sa unang pagbasa, kuyaw kayo ang gisulti ni Kristo. Ang kaalautan day nato kanabang maimpierno ta ba? Dili lang di ay kun makasala ta. Usa di ay sa hinungdan nga maimpierno sad ta kini sang mga milagro or mga grasya nga dagko nga atong madawat. Makapaimpierno sa naog di ta magbantay. Munang ningon siya, alaot kamo taga Corazin, taga Tiro, taga Sidon, taga sa pato Capernaum. Kay daghan ang milagro gihimos Ginoo didto. Pero unsa may nahitabo, imbis nga sila mahimong mahinulsulon, mahimong mapaubsanon, mahimong maalagaron, nahimo na noon silang mga pagarbuhon. Ilingiyay mong tupad na daghan ka grasyang nadawat na kay grasya naawa kusga daghan jutay nya gasige pakagpangayo gasige pagyug pangayo kay mura ba na itong style sige pangayo ang gipangayo kadtong wap-an nimo makabuot pero wa gyud ka maka-amgo na purti na ding daghanang grasya nga atong nadawat. Unahon gid nato ang pag-ila muna diri sa atong unang pagbasa si Job gipahinumdumas Ginoo. Kay purti namang yung yaw-yaw ni Job tungod sa iyang kasakit, tungod sa iyang daghan nga mura kunuhay dimalas nga nadawat, purti na niyang daghanang gisulti ngadto sa Ginoo. Dili ni si sarili reklamo, pero sige siyag pangutanas Ginoo nganong nahitabo mani. Ang Ginoo niingon ni Job diri sa atong unang pagbasa, finally niingon ang Ginoo, diha na ba ka Job? Sa nakapasubang ka na ba sa adlaw? Nakapasalop na ba ka ani? Nakalakaw na ba ka dito sa ilawom sa dagat? Nakahibaw ba kag pilay gidakos kalibutan? Hain nagikan ang kangit-ngit o ang kahayag? Ang limit nila, asa kapadong ilang limit? Nakapabalik na bakas kangit-ngit nga mubalik og hayag? Mga inana ba? Pagka hibaw ani ni Job nga nahinumdom siya nga wa man di ay ko'y control aning mga butang nga maayo nga akong gipahimuslan sa maning adlaw, kaning kangit-ngit, kining tubig, kining hangin, kining yuta, wa man di tanay control niya mga grasya maning nga dagko kayo nga atong nadawat. Bisan gani ka ng imong pananaw, naday kay kontrol ana. Ikay nagbuot nga mubuka na imong mata, niya mo piyong, ikay nagbuot ana. Ingka mamilok man ko pader, anaon ako. O lagi, pero ikay nagbuot nga makakita imong mata. Ha? Dili ay. Kana, grasya na. Kana lang imong tupad. Ika day nagbuot nga buhi pa na karon, nga maginhawa pa na karon. Ha? Ikay nagbuot ana. Sige linya imong tupad. Ingna grasya kas Ginoo para nako. Ingna grasya kas Ginoo para nako. Kay kun wa na ning atong mga kuyog kinabuhi
Kita na lang usa magpuyo sa kalibutan pagkalaayag yun. Nya di man ta kabuhat og tao on our own power or by our own power. Di man ta kabuhat og tao. Noon og bisan gani ka nang nanagminyo, natural man gid na nga ang laki o babae kung magminyo niya magdug sila na amjo kunoy bata mo bitang mulayo ginang madres pare kay peligro manong gawas ng bata. Pero bisan pa mas na nagminyo naagi pipila nga di gyud ka panganak. Oh, hapit na lang mga matay. Pagyud ka na. Nga naman, dili gid na absolutely nga ato ng power. Nya gakinahanglan magitag kaubas kinabuhi. Grasya nas Ginoo. Mao na ayaw pagpagarbo kung unsay imong nadawat karon. Dako kay grasya mulampos kag eskwela. Pero daghan kay nang lampos og eskwela mga pagarbuhon kayo. Labi na gito mga bright kuno. Dako kay grasya nga mopasar kas board exam. Pero daghan kay pagarbuhon labi na gito mga top notcher kuno. Nana. Mudimanda yon og dagkong sweldo kay top notcher kos board exam sa bar exam. Mudimanda yung dagkong ranggo. Dako kayong grasya nga naordinahan ko pagkapari. No? Labaw na yung dako-dako yun ang grasya, maordinahan ka pagka-obispo. Labi na yung mahimo kang kardinal, sus, dako ang grasya na. Labaw na yung mahimo kang santo papa, pagkadakong grasya. Pero daghan kay nangahimo ingon ani, pare, nga mga pagarbuhon kayo, mudiman yun o kolekta. Masuko yung kuwang si kolekta. Dako kayong grasya nga na-elected ka isip government official gikan sa pagka-presidente kinadak-an gina hangtod gani sa barangay konsihal. Pagkadakong grasya nga ma-elected ka labi na din sa Pilipinas. Pero daghan kay sa to mga elected officials gobyerno mga pagarbuhon kayo mura nagsila maoy Ginoo. Siging impose anang ilang gahom, siging kuha anang kwartang perting dagkua, wa na'y paghuna-huna para unsa maning kwartaha para ako bani o para bani sa akong mga kabus nga mga katawhan nga mi-elect nako, mipili nako. No? Sige, laing lingi sa imong tupad. Ingna nagpasalamat ka sa imong naong. Nga, nagpasalamat ka ng imong naong. Daghan kayo gasigig kumparar siyang naong sa uban, ma-insecure pag yun, kamubo sa kong ilong, kakatag sa akong kilay, ngano maning lago man ni akong naong, iya puti man, ngano ni akong buhok, ingon ani man ni, ang iya nindot man, sigig kumparar. Oy, dawata pasalamati nga naa kay naong salamati. Ayaw ka insecure. Kamong mga anak nga niya dinhi nagpasalamat babong naapang inyong ginikanan. Nagpasalamat mo o inyo ra silang tubag-tubagon. Inyo ra silang kusmod-kusmoran. Nya suguon mo mga tapulan kay tanan. Kamu sa mga ginikanan, nagpasalamat sad kamo nga naapang inyong mga anak, buhi pa. O sige sad mong yaw-yaw, sige pangasaba. Ako nagpasalamat yo ko nga buhi pa mo. Isip pare ba? Pasalamat kong buhi pa mo. Labaw na yo kong nagpasalamat nga namalit mog slots. Wa jud koy gahom nga mapugos mo na kog papalit og slot. Pero salamat sa Dios na halin-halina na kita. Pila na may atong slot karon. Ang atong SBF DAG niabot nag 40,085 ka slots ang atong halin. 19,915 ka slots na lang ang nahibilin
tag 500 pesos per slot. Nya doon na sa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 na nasa tay 251 ka 16 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit na tong SBF dag kanindota ani makapahumble down gini nako nga ang mga tao nga naa diha sa lain-laing mga nasod, lain-laing mga lugar magsigig palit og slot. Kamong wapa kapalit, kamo bang wapa kapalit og slot nga nagsigig sunod nato? Kanus aman mo magpasalamat sa Ginoo nga naa pa mo'y kwarta. Usa sa inyong buhaton mao gyud ang pagpalit og slot. Bisag usa lang ka slot karong simanaha, palit lang og usa ka slot. Why dili maka-afford ani 500 pesos ra gud ni siya para ni sa atong kumbento. Ang ato sang CTUMM kaning atong special slot karong buwana ang atong gastuhan ani mao ang pagpanghatag og bugas ngadto sa atong mga kabus nga pamilya dinhi sa atong parokya, mga 5,000 siguro na ka pamilya, 5,000, 3,000 kategory C o kategory D nya ato sa ning gigamitan para ning atong Paris Youth Day karon dako-dako sa taggasto ani mga 500,000 sa ni kapin para lang gid sa atong mga batan-on nga ma-enrich sila sa pagtuo nya ika November magtukod na sa tag mga balay para sa atong mga kabus nga pamilya. Labing minos, mga 61 kabalay. Pagkadakong grasya aning inyong gibuhat. Muna ang atong halin karon sa CTUMM niabot na og 17,428 ka slots na apay 52,572 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. 100 pesos ra gyud ni. Isip pasalamat na tos Ginoo nga naa pa kay kwarta. 100 lang. Pero dako na kay nag-ikahatag na kalipay sa kasing-kasing sa Ginoo o sa kasing-kasing sa atong isig katao. Tiaw mo na'y matagaan kag bugas 5 kilo rano na pero para sa mga taong way hapit ikapalit og bugas 40 na nang nindota. Matukuran kag balay nga mugastog mga 40,000 more or less. Lisod na kayo ng imaginon sa mga taong wa gani hapit ikapalit og trapal para iatop sa ilang balay. No? Ramamog na nga luya. Ingna lingay mong tupad ba? Ingna mamalita kay barato ramanday kay ni. Ingna na bisan gani estudyante makapalit man ani kay kanang estudyante eskwela kada Arcelo pananglitan nya di ka magpuyo Santa Cruz pila may plitis motor pila ng motor dia 15 Santa Cruz ba niya na ka Arcelo 20 pila inday wa mo kibaw butang lang na to 20 nya usak simana kanapo ka mo sakay motor or uno man o 5 kanapo nya karong simanaha imo nang lakawon lita pila ra man na di man nakaabot dihang 30 minutos lakaw labi na estudyante kusog pa kay na mulakaw kamo no mga tiwasonon hinay naman kay mulakaw kana estudyante paspas kay na mulakaw ako sa una mulakaw man kog tag 1 ka kilometro 8 ka kilometro hapit kapitos usak semana himo raman nya kadtong imong parapliti imo tong tigomon nya ipalito nimog slot ini katapusan semana kapalit ka 100 pesos lakaw kag kalima labaw na bulakaw kag kanapo kapalit kag duha ka slots unsa may i-premios Ginoo nimo
Dili ra ka mahimong malipayon, dili ra ka mahimong malampuson, mahimo pagyud kang balaan. Oh. Mao nay premyos Ginoo. Sa akong pagsigig lakaw sa una, sudan og luyag asin, pero sige jud kog tabang sa among simbahan, sa among katilingban. Ang premyos Ginoo, makita na ninyo karon unsa na ang akong kinabuhi. Dili lang ko magpagarbo, pero moingon ko ba nga dili ko angayan ani, pero ako magong gibuhat ang sugo sa Ginoo uban sad sa ako mga sala, sa akong pagkamakasasala, makaamgom sa taana. So salamat kayo aning namalit. Yan na lang tayo nasa taan ni 61 slot challenge nga tag 6,100. 93 na sad ka 61 challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit sa atong CTO MM. 17,428 atong halin, 52,572 pa ang available. Nya, importanteng pahibalo ang atong account sa Land Bank giilisan kay dili na pwede ang personal. Thanks be to God, naka-open na gid ta og atong parish account. Mao na ni ang inyong deposituhan kamong mga online parishioners o kamong gustong mo bank to bank transaction. Ang atong account name dili na Father Siano Ubod or kuana RCAC San Vicente Ferrer Parish, Obliluan, Cebu. Ato lang yung i-flash naman sa atong sa atong information niya. Ang account number mao na ni siya 4082-1009-33. Ayaw na tong 165 ang ending or 0165. Ang ending na nato 0933. Tanawa lang yun dinhi sa atong kaning atong i-flash dinhi sa atong online mass during offertory song o sa atong final song. Kaya naatay gipang-ilis mga account aron mahimo na gid siyang parish account, dili na personal account. Kay maamla man ta, maproblema sa taon ang bangko. Imbis nga nagtinabangay ta, na problema na noong bangko. Pero salamat nga na problema ang bangko, pasabot daghan mo gidonate dinhi. Pakpakan na to tanang mga donors. Salamat kayo. Mao na sa atong tubag sa Salmo, agaka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. Ang dalan nga walay katapusan naa sa atong pagkamapaubsanon, pagkamahinulsulon ug pagkamapasalamaton sa tanan nga atong nadawat nga grasya. Di gid unta ta magpagarbo kung makadawat ta grasya. Musamot gid unta tag-ingon, Ginoo, salamat kayo. Kamong mga arang-arang ug naong sa standard nato mga tao ay mo pagsigpagarbo, labi na mong mga babay ni arang-arang inyong naong, sige na hinuon mong pintal diha, sumpaya na noon ang mga pilok ana, sige kanang arang-arang na gani kag naong imo pagin ng pintal-pintalan para unsa pa man nya kadto mga ultimo sagnaong sa standard sa tao, di na lang sad mamintal. Wa naman, discourage naman ko niya akong naong, di na lang nila ako ritukiyon. Ang importante, wa na gi-ritukihay naong, di nawatay naong. Kana naong palang na, apil na sa ning atong batasan, ng atong mga batasan, atong usbon, ang bati, nga batasan, kaya maura man ginay kaya natong usbon, niya ang nindot, panindoton pagid nato. Apil na sad sa atong mga relasyon. Kaning relasyon nato, classmate, maestra o estudyante, banag asawa, inahan og anak, amahan og anak, pari og parishioners, naaman gyud usahay bati ang atong relasyon. Pero padayon lang gid ta og pagpaubos o pagdinawatay, dili magginub-anay sa relasyon. O kung ato na nang buhaton, ang Ginoo muhatag nato sa tinuod na kalipay, kalinaw o kabalaan.